Duha ka managlahing disgrasya ang nahitabo sa Misamis Oriental ug Bukidnon, din duha ang patay. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Sara, patay ang duha ka magkatrabaho. Human na disgrasya sakay sa motorsiklo sa Hitago, Misamis Oriental. Samtang driver sa usa ka mini truck, samdan human na bangga ang gimaneho ni ini sa usa ka tanker sa Malaybalay City, Bukidnon. Patay na dihang gidala sa ospital ang biktima nga si Juvilo Claver nga nakaangkas sa motor nga gimaneho sa katrabaho ni ining si Kenneth Chan. Human sila maaksidente sa May Purok 4, Barangay Pangayawan, Hitago, Misamis Oriental. Samtang sa ospital na nakabsan sa kinabuhi si Chan, sigon sa investigasyon sa kapulisan, pauli na sila gikan sa Iligan City, padulong sa Cagayan de Oro City, dihang gilikayan ang usa ka iro nga mitabok sa dalan. Nawad-an kuno og kontrol si Chan sa motor ug napasok sa usa ka prime mover truck nga gimaneho ni Jeffrey humawid gikan sa pikas nga direksyon. Pasok kailangan naman gubagid kayo, medyo gid na wala ni basta-basta nga nakuha gigamitan pa kani sa atong mga ekipo nga aron lang gid sa kanasuot mo sila lalo. Gikustudiya na sa Hitagong Police Station ang driver sa truck nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury and damage to property. Sa Malaybalay City, Bukidnon, dili na may tsura kining mini truck human nabangga sa usa ka tanker sa Sayre Highway sa Purok 2, Barangay Patpat. Matod sa kapulisan, padulong sa Cagayan de Oro City ang truck nga gimaneho ni Charles Hatton. Apan kalit kuno nga mibangga ang mini truck nga gimaneho ni Rostico Hilario kinsa samdan sa insidente. Gilayon kining gidala sa ospital samtang anaa na sa kustudiya sa kapulisan ang driver sa tanker. I-observe lang nato atong mga traffic rules and regulations. Kung na mga speed limit, hinay lang ta. Labi na og na mga signages diha ato lang i-observe. Sara, panawagan sa kapulisan labi na ni atong mga pet owners nga kung mahimo hiktan og bantayan pag-ayo ilang mga binuhing hayop aron likay sa disgrasya. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag.